pagsangyaw, ako ning i-dedicate sa tanan. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo. Lipay o pagmaya sa ulugun ta hangga sa gihatag sa Dios pagkahandumun ta hangga sa gihatag niya sa unang mga Kristiyano ang batang Jesus santo ninyo inubdan sa pagtuo atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo ang gugmagkalinaw ang kaluwasan ipaambit sa tanan atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niyakan natong mga Kristiyano itawag ta sa pag-alagan iunay nga paghalan sa kinabuhi nga balaan ikan sa amahan Maria among inahan sa pagtuo ikaw sumbanan kami giyahan mo pagsangyaw sa pagtuo atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo ang gumagkalinaw ang kaluwasan ipaambit sa tanan atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niyakan natong mga Kristiyano kaliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay magapuy-an ko ligonon ko akong pagtuo atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo ang gumagkalinaw ang kaluwasan ipaambit sa tanan atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niyakan natong mga Kristiyano atong isangyaw ang pagtuo thank you Lord for videos please click here and subscribe my YouTube channel thanks for watching